Kaya nasipit. Gusto usa mo natin. Ayaw mo na ano doon. Hindi mo kulbaan mo sa nausa. Nausa na wala si tatay. Hindi nga na ano. Makulbaan, mataos. Wala ba tayo medics? Ano? Mano mo natin? Tayo okay ra katang. Kulbaan ko kita nga na anak naman. Pasig nagbuot ang dupan. Sige, trial gihapon. Basta last na niya. Lami! 500 ang premyo, ha? Si Kapitan ay bahala sa konsolusyon. Kaya alam yan! Agoy, ang magliho, out. Out na sila. Lami! Kaya alam yan! Kaya alam yan! Lami! Lami, lami! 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 Out naman. Ha? Out? Oo. Consolation, at doon kagawad. Naro ko niya. Consolation. Palagi mo okay. Ay, okay na. Ay, consolation. Ay, sige. At doon kagawad, Ruben. Doon na ang consolation. Okay, kuhain ng consultation price, ari kagawad Ruben, tag 200 pesos. Okay, dili nga po pildi. Kaya nga no, na consultation prices na tag 200 pesos di ka ni kagawad Ruben. Okay, so 500 pesos di ka ni former Vice Mayor Feli Mangkapute. Alright! Kaya labian! Labi! Labi, labi! Labi, labi! Labi, labi! Ay! Kagala! Ay! Saan naman? Kumahin-bahin sa mga tay! Tinoko ko! Tumot ka na ako! Tinoko ko! Nakaginawa palagi. Lahay ko ay mong 200 yung consolation. Ipagawad ko pa. Okay, congratulations! Duha na lang nabili. Okay, sibuk-sibuk at tunil. Tinihima ila. Sige. Tinihima ila. Sige. Kinalamian! Kinalamian! Lami! Lami, lami! Lami, lami! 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 Kinalamian! Kinalamian! Lami, lami! Lami, lami! Kinalamian! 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 Agoy! Nasipyat ko, Tino! Balik sila, balik, balik, balik! Sige! Pas-pas, ha! Lami! Lami, lami! Lami, lami! Lami, lami! Kinalamian! Kinalamian! Lami, lami! Wala sila! Sikyat na to! Sikyat na to! Wala na to! They are